Og karon mga higala dita maglangan niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Pader, I am your pader. Dili ko makabasol nimo kung gidaog ka sa imong kahiubos. Diretso sa imong tuyo ng milagring. Sige. Muhangyo ko nimo nga makigsulti ka kang piping. Di pa ko anda mo atubang niya nang. Hinaot niya mo sabot ka. Hangtod kanus nga dili ka anda mo atubang niya. Unsaon pag-angkon og tubag sa imong mga pangutada kung dili ka makigharong niya. Pasensya padre ha, pero hangyo lang. Gano'n ikaw may agipaan eh. Hangtod ba karon? Talawan gihapon siya responsibilidad? Kung siya ang nianhi, imo kaha siyang atubangon, dre. Kung may kahiubos og kapungot ka, do nasab ko kay asawa ko, dre. Asawa nga bag-uhay lang gid nahibaw sa tinuod nga istorya nga may anak ba di ay ang akong bana sa laing babae. Oh. Sakit, dre, oy. Pero akong gidawat. Og wa ko magbaton og pagdumot kay ako man siyang gisabot. Gisabot na ko ang sitwasyon ni Piping nga bag-uhay lang sa bintaong nahibaw nga iya ka ba di ay anak. Usay buto na ipasabot ng milagring. Wa siya mahibaw, bahin ako. Wa siya mahibaw. Wa musulti ang imong inahandre. Pero wa na si mama di mo. Dili na nato siya angay pang tandugon. Og ayaw paabota nga mauwahin na sab ang tanan. Una ka. Wa ko sa posisyon nga musaysay ni mo sa tanan, re. Kung gusto ni mo katinawan, nakatultol ka sa amo. Bisag unsang orasa, able ang among pultahan alang kanimo, padre. Wa ko sa posisyon nga musaysay nimo sa tanan. Kung gusto nimo katinawan, nakatultol ka sa amo. Bisag unsang orasa, able ang among pultahan alang kanimo, padre. Ganong lisod man. Ganong maglisod man ko. Diyos ko, tabangi ko. Tabangi kong malagpasan kining pagsuhay nga akong giatubang karon. Huyang ang akong espiritu, Ginoo. Lig-una ko. Lig-una ko, Diyos ko. Ay, kainit gyud. Ganda man tagadaan og tubig rin, oh. Oh. Ay. Ay, salamat. Kay nag-ugagid in taon akong tutunlan, Piping. Atubang kang pader. Ha? Oo, giatubang man. Mayo, niya. Pero lahi na gid sa tinagdan, Ping. Oh. Murabag dili mi kailadaan. Murabag baliwa na lang ang atong kasuod niya. Mao ba? Pero ako na siyang giingnan nga able ang atong pultahan para niya. Bisag unsang orasa.
Ha? Uy, Oh, unsay oy? unyag dili si Pader ang musod. Unya oroy kawatan gring. Ikaw ping bayo ra gud pag-joke ping. Seryoso kaayo ta diri unya ikaw magpinanggol lang gihapon ka. Oh, tikod. Ay nga ko baingon ka manggod nga. Saba di ay. Ha, may ragdi ka pa sa iloong padre. Simba ko kagringoy. Diyos ko. Nahibaw kong sayop kini ako kibuhat karon. Nahibaw kong wa nimo ikalipay. Pero nahibaw sab ko nga nagkasabot ka. Kung nga nung naingon ko ini. Sukad sa gamay pa kong bata. Nangandoy ko nga makita ang tinuod ng amahan. Sayod ka sa kong kaibog sa mga bata nga may amahan. Saksi ka sa tanan, Diyos ko. Pero nganong karon nga nagpaila na siya. Nganong karon nga nailahan ko na siya. Lisod man na ang pagtawat. Nga unta nakailaman ko siyang pagkatao. Nga unta, dool naman siya sa akong kasing-kasing. Ganong mas nagpaswabi man ako ang kay ubos. Ang pagmahay o kapngot. Nga naman, Diyos ko. Nga naman. Taon sang pipingoy. Nag-atubang nasab sa pultahan. Nagpaabot sa pag-abot sa iyang anak. Di pa ko andam atubang niya. Hinaot na nga nakasabot ka. Lord, dili mangyug ko ang ngayan mo hangyo ni mo, no? Pero magpakatakos lang yun ko. Kaloy inain taon si Piping. Hikapa na ang kasing-kasing ni Father James. Nga unta, makapasaylo og makadawat na siya kang Piping nga iyang amahan. Maluoy ka in taon, Ginoo. Ay! May buot, may batasan! Ay, Kisa tong ering-ring. murag ang iring man to nilang dailing og budog. Ambot nga nung naabot to din eh. Nga naman to. Ay na, natumba na kong ikog. Dan kuyawan ako gabi na kung naunsan ka na. Aw, may na lang sab to. Nabalhin imong atensyon. Ha?
Ay nagsige na malang kog kag hinuktok nga nag-atubangan ng pultahan. Ah, Dali, mag-snack tagbahaw. Suwaan na tugbuad. uwa mang kugot magring. Ay, pastilan. Dali, dire. Oh, di ba? Busog ka. Sinaw mong bahaw. Maunay wagot ma. Unsa pa di ay gigutom pa no? Aw, mapilri ka ang kadiro. Kana gyud ping. Ngisi-ngisi sad panagsaba. Dili kay magsige na lang kag hinuktok. Bitaw, no? Ginoon lay bahalas tanan ay. Mauna diha. Isali gyud ang tanan sa Ginoo ping. Greng. Lakaw. Ablihi dayon. Siya na ron ping. Si Padre na ron. Oo, nana, kadiyot lang. Ay, Diyos ko. Si Father James na ba ron? Siya na ba? Ay, daoy. Gikulbaan naman sa dinuon ko. Ay, pastilan. Pastilan, Ginoo. Ni Kurog nagsugod akong tuhod. Unsa kaharigama sa ilang panagsulti. Oy, Ginoo ko. Unsa man to? Sika, sungkul ba na? Kinsa man da ito, Ping? Imo mang gipusdakan sa pultahan. Ay, si budog. Budog nga, Dayling? May lahi pa bugo na itang kailang budog. Oh, nganong gipusdakan man nimo? Hoy, kalaki ka lang ha. Naabaya na anak maestro. Ngarong rin na yan na ka, maestro. May giskwila ko rin nga di man. Nya pa man kong nanay, baksin. Ay, pero nganong gipusdakan lagi nimo? Unsa man di ay toyo? Era, nasuko, kay gitamakan ko no, gitamakan ko no ni mo ilang iring. Uy, unsa? Uy, giunsa man nila pagkahibaw, Ping? Ay, nisumbo man ko no ilang iring. Nagsila ka ni Pauli. Lagi ko no. Mga perting lagutan ni Dailing, puong pa ni Budog. Pinangga gini kayong Dailing tong iringa da. Kinaligo, sinampuhan, hinungitas pagkaon. Ngay, mula gitumban. Ito, nagbako lagi ko ng taong iring samtang isumbong nila siyang kitangatan. Wala, Ping. Naglibog lang mga tao na to, Ping. Ha? Usahay, seryoso na kayo tao niya mong kalit na taglikoy. May time pa ko. Muhapit lang ako sa prayer room. Ida! Ida! Di ko mulingi. Sister! Sister! What ako'y? Kamuburat imong gidagan? Dihangak dayon ka? Nausob naman kalid. You're not the same anymore. Kakaunang ka. Di gyud no? Huna-huna ra na nimo. Unsa man imong tuyo, bro? Muadto pa ko sa prayer room. Nakaduong naka na ilang giingon nga gi-cancel na ko no ang Bible kay outdated na. Unsa? Diin mo to kakapunit ana, oy. Gi-share sa nasa messenger good. Long, para nako no? Bisag kinsa pa ang nisulti ana, matinood man na udi. Para nako, ang Biblia nga ato namatan og buot, dili gud mahitabo nga ma-outdated. Kay ang pong sa Ginoo, why expiry? Ang iyang pong kaniadto karon og saong maabot maura. Nagawa bitawan na Kuyawan lang sa taba. Mao gani nga mas dublihon pa nato ang atong pag-ampo. Mas hugtan pa nato. Ito. Feeling ni mo, Lid. Mo end of the world, na? Ha? Ngano nagaingon man ka? Na naman ang mga signs of time. Ang tubag ana long no. Naaragid sa kamot sa Ginoo. Oo, lagi. Pero mas maayo man nga makahibaw sa ta. Kanus agid ba? Para makaprepare ta ba?
Maubitaw nga gitudlo sa simbahan nato nga everyday mangandam ta. Kay di man ta magkaibaw kano sagid mo end ang world. O kisinasayod. Karon nga nag-istorya ta. Mukalit lang og end ang world. Uy, simbak ko sa dalid. Uy, Hadlo kaayo ka no. Nagpasabot na nga dili ka andam. ikaw day, andam na? Oo. Maubitaw na din kamot ko kada adlaw nga digid ko makabuhat og dili maayo. Nangisnab lagi ka na ko. Mao ba? Kung nangisnab pa ko nimo, nag-istorya ka ta karon? Ah, Oh, ha? Wa ka makatingog. pero Lids, ay, what about you and me? Ha?